May kahadlok ko nga masakit. Mao nga naning kamot unta ko og sige ginom og tubig, diet og exercise. Pero may mga gipamati na mahinoon ko. Pirmi kong kabuhion. Ug dili ko katarong sa pagkatuog. Usahay, makatuog ra ko og tulo ngadto sa 4 ka oras. Ug kung makamata ko, maglisod ako sa pagkatuog og balik. Mao tong nagiagnin ako sa kong asawa nga magpa-check up og doktor. Ug unya, ay kwarta uy. Naibaw kung dili na mo hinungdan, uy. Hadlok lang ka magpa-check up og doktor. Buang nga sa bitaw eh. Mao gani unta to nga nag-diet ko ug nag-exercise ko aron hindi ko masakit. Sakit na may noon ko. Mientras ka na pagkatuog pa lang ang problema nimo, ato nang daliun og patanaw sa doktor. Ang kwarta lagi. Ay anha lang utas government hospital good. Wala man ay bayad ang pagpa-check up diha. Tamba lang unya itong paliton. Ay, sige. May tambal kong iresita nimo aron mamaayo ang makatug. Unsa man na, Dok? Dong, murag pila na lang ka adlaw sugad kang nagtumar sa sleeping tablet. Murag maayo na kay mong katuog da. Kaluoy sa Ginoo. Pero nahadlo ko ini day. Nga basin ma-dependent ko ini. Kay gisuwayan ako nga di mo tumar ba? Di ba sa ko makatuog? Unsa? Day. Yan ako, day. Duga lagi kang nauli ron. Napit ko private doctor eh. Nagpresita ko og laing tambal para makatuog ko. Ha? Di na ko atong una na akong tambal. Nga, og dili ko makatumar, dili sa ko makatuog. Unsa nang sanang tambala? Giresitahan ko og laing tambal sa usa ka private doctor. Apan wa nimo epekto nako. Dili gihapon ko makatuog. Makatugon ta ko adtong una na akong tambal. Pero og di na sa ko makatumar, di ba sa ko makatuog. Pag ako mga pangutana mao kini mo sunod. Walang pangutana. Tungod kay may UTI ko, nag-healthy living na unta ko. Magsigaw og inom og tubig og nag-diet ko, ganyan nag-exercise. Apan kabuhion ko. Ug di naman hinong ko makatuog. Gano'n makato? Ikadumang pangutana. Nga tulog nga to sa 4 ka oras lang ang akong tuog. Kaya ug makamata ko, maglisod ako sa pagmalik og katuog. Unsa man akong gibati? Anxiety ni siya o depression? Ikatulong pangutana. Ang unang doktor nga akong giduol, ginisitahan ko og tambal. Aron nga makatuog ko. Makatuog naman tuod ko pero ug di ko makatumar, di sa ko makatuog. Di ba na maka-addict o ma-dependent noon ko nining tambala? Ikaw pa itong katapusan. Miduol sa ko private doctor o girisitahan ko niya og laing tambal. Pero wa may epekto nako. May lain na bang tambal nga makaayo nako? O bisan food supplement lang unta to? Unsa masab? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Robert. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa programa kini nga akong suliran. Ano sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa iyong mga medical problem, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini nga akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayad, Sugbo. Ang ato makuto nga pagtulunan karong adlaw mo kani nga holding on to anger only deepens the wound. Kinahanglan makita ka suko. Nakahuman wa na. Kay kung pugong-pugong ka, puno mabutoy mong dughan. So, pagkita normal ra na sa ato masuko tawag may angay kasukan. Pero ay lang pug panukmag or pamusil og tao diha na. Suko lang ka. Pakita suko ka. Wa may tao tayo di ba suko og the belt na po, no? Og gina. Normal na masuko. Okay, standby mo mga sukintig paminaw. Ang ato magtatampong radawa si Robert, 33 years old, taga Ginhulngan City. Si taga-ilan ni Binji Tangian, no? Maminyo ni siya, na usa niya ka mga usa ka anak, taga Ginhulngan City, Negros Oriental. Musta naman day mga taga Negros Oriental, no?
Bago lang ko diya sa Dumaguete City, no? Di ako ituyo. Okay. Unang pangutana, sa may mga taga-Negros kong kaila. Musta naman dahil si Nicar, Navarro, Basiluti ba to? O mga taga Bual-Bual. Musta naman si Mamblisi Kamumot diha sa Barili, na? O mga taga Milanilla, ha? Negros Oriental Broadcast Association member si Anthony Magunsay ba ni? Magunsay nga kaila ni kanhi Cebu City Councilor Eric Espina. Gi-chat ko ni Councilor Eric Espina na ko sadak i-greet ragon ni si Anthony Magunsay, no? Nga taga Negros Oriental Broadcasting Association member, no? Si kisa pa man yung uban akong mga kaila, na? Si Miles Gonzales, Givins o Jalayka, mga mata pamilya sa Danau, ha? Mga paradyang pamilya sa Compostela, mga taga Lipata Milanilla, no? Usahay ba niya, ako ba niya silang makulang atensyon kay dugay kahit naman si si Gingging Salimbat, Rosalim Ulan-Ulan, Maricar Makapas, Chowhang, Nisa Munsur, ha? Manaot nga mga baraga pamilya sa Lawaan Uno Talisay City, no? Musta naman? Mga taga shooting range da sa Garing Konsolasyon, gidugay na ko kagaw sa urinary tract infection. Commonly marketed as Bactrim, kining mga sulfametoxazole, no? Ano ang mga imnon, of course with the guidance sa imong attending doctor diya sa ginulngan. Kaya kung balikon, kini mo kung pag-inom magtambal, magdepende man sa dosage. 250 mg, 500 mg, magdepende po sa frequency mo, dosage frequency, no? 2 times a day ba, 3 times a day, and then for how long? So, ayaw pagtuo nga, minom ka karong antibiotic, nagkaugba, huwag lang na imong UTI. So, daghang rason, nga nung dili mo ka makatulog, you might have some problem with your melatonin. So, duhay ka doon pangutana, mga 3 to 4 hours lang nga akong tulog. Kaya makamata ko, maglison ako balik og tulog. Unsa maning akong gibati, anxiety na ba ni o depression? Well, sa akong naibalan, kining definition sa good sleep is when you wake up the following morning, you feel refreshed. Now, namin mga tao, upat, di oras kang tulog, pero recharge kayo, na po itag 9 hours, 10 hours, pero haggard looking kayo po the following morning. So kung refresh ka, okay na rin mong 4 hours. Yung naanam siya mong kinatugan sa unan, eskwela pa may medicine, dagang kayong exam na gaugma, buhi pa may hantod karon. So depende na, I don't think so nga, yung naanam lang yung kahantod-sangtod. Maybe you have suffering from, possibly anxiety, because you have a urinary tract infection, no? Kung na infection ta somewhere anywhere in the body, apektuhan po ng imong metabolism, tanan, yung homeostatic functioning, no? Dili normal. Ikatulong po ko na, ang unang doktor nga akong gidool, giresetahan ko og tambal nga Ribotril aron makatulog ko. Ribotril is clonazepam 2 mg, no? O nakasagara, halos kada adlaw ko nagresetahan sa akong mga pasyente. Makatulog ra tuod ko, pero ug di ko mutumal, di man sad ko makatulog. Di na ba maka-addict ng dependent aning tabala o mauna naabot kay psychological ug physical dependency. Wala nga ako i-advise ako mga pasyente nga gitagaan ako og clonazepam o Ribotril. As much possible, you take it only as needed. Ayaw gyud nga regular na gyud nga kada gabi kay ma-dependent ka. Psychological effect, tuo kang wala kainom din, nupog ka makatulog. But you need to take the antibiotics para matambala ng imong UTI. Kapag katapos ang pangutana, nidool na sa kong laing private doctor, bisitahan ko niya og sleep well. Pero wala man gyapon epekto nako. May laing kang tambal daghang laing tambal, no? There is akong clinic, garan akong resita. Okay, kayo na ni mga Ribotril, mga Clozapine, mga Ketiapin, mga mga ngan. Ang paborito gina ko kining Zolpidem or Stelnox. Pwede na siya. Pwede sa kamo inom og kining kaparatulog lang, kining mga antihistaminic. Pwede ra siya na maka-induce mo nag-sleep. Milk, inom ka og milk because ang milk na ay tryptophan nga one of the essential amino acid nga maka-induce og sleep. Ayaw ginom og coffee kay damo kadi makatog kung coffee ang imong imnon. Okay? Kana sleep well, okay naman po. Pero if you cannot sleep,
yun. You may take a lukewarm bath, tapos you make your eyes tired by reading or watching TV. Yan, kuha na lang po nga, mga abot yun ang time nga katulgo na ka. Bata pa man kay ka, Robert, 33 years old, no? Kaya naman ko lang, maabot na ka rin senior citizen nga edad, kay ubos man ang melatonin production, o na mo apektuhan ang imong pagkatulog. Pero ikaw, bata pa man ka. So, mauto ako yung kasugyot ni mo, you drink milk before going to bed. Nya, do a light exercise every day para sa nga mumove sa na imong mga muscles, ha? So, tinod na siya, maka psychological dependent ng Ribotril or clonazepam. Alright, so now takasabot ka sa mga speaker nimo og ngadto sa Robert, no? Ngadto sa libuan millions na naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Batahan. Thank you very much sa inyong tanan. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide katakarman. Daghang salamat og maayong adlaw. And ayan guys, nandungan ninyo no, ang kanya akong suliran for today's episode, February 19, 2026. Insomniahon siya guys, no? Parihan ako guys, insomniahon. Huwag nadunggan na to, no, mga tambal. Sama sa sleep well. Nakadungog naman ko ng sleep well guys, daan pas nagtumar ko ana pero effective siya guys. Effective ang sleep well pero ayun nga no. As needed lang daw dili siya permintihon kay lisod nagmaanad ang lawas. Ako'y gitrabaho guys, nag-repair ko sa akong bayay. Sa akong gamay nga balay.
nag-record man dahil ko. Sinsya na guys, kaya na busy ko no, nagpanday ko sa akong balay.